Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Oy, usa man ang mananapang imo ginitan san prof nga saba man kay na. Murag sige lagaak mo na diha. Oh my God! Professor? Ngano? Layo pa ganit sa dapit nga location nga nahimutang nahimutang ni Robert tapan karon nausapa. Nagkadulang yung signal sa tong gisakyan. Unsa? Oh, doon na lang yung kayo. Professor? Brad, batay! Dekada mo! Kusog mo sakyan nga! Kanang kasugat na to! Kusog kayo! Batay! God! Batay! Ay! Bida! Miawas mo na kong kabuhi taon! Matay! Mamatay ko sa kuyo! Ani ka lagi, ana! Mr. Melgar, kanto sa kinan nga itong kikasugat. Tuwa dito ang signal ni Robert. Uy! Kung ba ka na? Si Robert Ugilin na sa kanya sa kanya nga. Dili tato kita sa... Suda! Liko na yun! Liko! Gug na si Robert Valis! Liko! Nainumdum na ko kung hain may mutang ang trip nga ako upang gibutang sa lawas na ilin. Apan nasanta nito mga pulis o NBI ni Merid sa rest house. Ato kumuagi kikan sa exit sa sekreto agyanan. Mas maayong maniguro. Itingali kung doon mga sakop sa pulis nga nagpantay sa area. Sa laing bahin, si General Tipalo, ang panuway nga general. Hain ka siya! Peh! Suwayan ko sa paguntak. Uy, ako cellphone. Ako ba dito nga gi-off isip paniguro nga di ko na malukit pinaagin ini. Bullshit! Pahala na tong animal. Makahimo kong ako ra. Kaya na maabutin ko nga to sa rest house. Dili gyapon makontak ang cellphone ni Mr. Valdez, General Tipalo. Sir, makapila na ko balik-balik yung kontak pero hantod ron out of coverage lagi hapon siya. Pero sige lang sir, buhaton na ko ang tanan sir nga inyo siyang madakpan. Basta tinod-on taon to nimong imong gisulti nako sir nga mahimo kong state witness batok ni Robert Valdez. Mao na atong gi-propose sa DOJ, sa Department of Justice. Sila mao mo desisyon ini general. Isulti na ko ang tanan ako nahibawan sir. Sa tanang mga illegal nga negosyo ni Mr. Valdez. Igikan sa rice smuggling gamit ang mga ginagmay nga mga kooperatiba sa mga mag-uuma. Lakip na ang mga smuggle usab nga sa mga sakyanan, mga luxury vehicles, illegal drugs o daghan pagyud. Tabangin lang taon ko sa akong hangyo sir nga mahimong state witness. Oh, excuse me, General. May importante pong buhaton. Sige sir, salamat. Sama sa uban ko mga kaubanan. Nagimong tao ni Robert Valdez. Namitalikod na kaniya. Sa pamay akong mahimo. Kung dili ko usab ni buhaton. Basin ay may tabo ang ipasalig sa akong classmate kanhi sa academy. Nga suod sa PNP chief. Nabuhato ni ang tanan nga mahimo gyud kong state witness batok ni Robert Valdez. Bintaha na lang kaysa mabilanggo ko sa tibuok kong kinabuhi. Ano pa papadula lagi sakyan ng Mr. Robert Valdez? Mr. Vilgar, ha? Atako na na to, makabawas ta! Kung makabawas ta siya, gibuhat na rin na to! Hilom niya, Jumbo. Pita, dispatchar mo lang tagditso? O sa mong naunaan, Melgar. Ato ba boto ko asa siya mo ng Professor Juan? Aro di ta maglisod niya. Kung puso ta pupadol niya. Kung nahibaw siyang may nagsunod niya. Maniguro siya magpalayo na to. Mas may nandi siya magkabatikod nga nagsunod ta niya. Aron, kumpiyansa na kay siya.
Gusto ka, Mr. Melgar? Utukan ka gayon. Oy, dalagat na rin ni Stapley, no? Usap tayo, mga ligo, tagdagat. Oy, unsik laruhan eh, oy. Giingnan kang hilom, Jumbo. Oh. Pwede ka naman ako kung gusto rin mo. Ano mabalik kasi mo pamilya? Di na kaginahan magigauban ako. Maupod. Sige, usap pa may akong gamit. Okay, bitaw. Jumbo, dako kag ikatabang alang sa daghang mga kaso unya batok ni Robert Valdez. Kay nakasaksi ko sa iyang pagkontrolar mismo ni John Melgar nga kani nahimong brando o berdugo. Salamat, Professor Juan. Parat-parat pagyuday ko. May una pagyuday ko. Miliko siya. Oh. Murag paingon sa iyang rest house. Uy, Pero murag sa pikas man miagi. Mangambot ko. Kung unsay ko mahimo ko magatubang nami, Professor. Mangambot lagi ko. Doon dala ko sa sekretong daan paingon sa tunnel. Din mo'y agiun paingon sa exit sa rest house nga naa sa underground. Usuot ako ng bagang kasagutan. uy, duwag taman. Purbida, nawa ang isakyan ni Robert Valdez nga atong isundan, Brady. Milgar. Imong gihunong kinasakyanan, Mr. Melgar? Manaog ko, Professor. Pero, dinhila mo. Ursay, Ano ko taon? Professor, ako ning atraso. Mahangyo ko din mo. Itugyan ako si Robert Valdez. unsa, Mr. Melgar, Ang pagkawasi ang sikanan. Nga misuot yung bagang kasagbutan. Nagpasabot lang. Nga doon na sikretong agianan. Umay mong tanil magkakaroon nga yung subay. Nga ni aras palibot. Gisikreto ni. Ardo si masundan na bisan kinsa. mausap na akong pagtuo. Excuse me, Professor. Mr. Melgar, daghang abilidad si Robert. Magkamao siyang mga mut, way labot nga armado siya ug utukan. Professor. Usabat og kasaha kung magapatay ko. Pero bahangyo ko sa Ginoo nga di na ko niya pasagdan. Gusto na ko maningis kay kuha ni Mr. Valdez na ko. Lakip na ni Elaine. Sa swertihon law niya na mo. Mr. Melgar, kuan, Usa pa. May armas ko nakuha dito silang gibilangguan na mo. Magamit ka ni kung maapiki ko. gusto ko mutabang para nga mausap unta si Robert. Pero sa gikaingon ko na, dili na siya si ni Robert nga ako na ilan. Kaya nakasiguro ko nga kung makita ko niya, dili giusab siya magpanuko sa pagpatay nako. Kung sa tanan nga akong gihimo alang siyang kapukanan. Adto ko, Professor. Brad, Mr. Milgar. See you, ha? See you. Professor, musugot ang kami nusara sa pamlimaos ni atong Robert Valdez. Kung atraso mo niya si Robert Valdez, ari sa nako, abantiso sa na siya nako. Gusto sa kumkit-kita ng dunggan ng salbahe sa Professor, eh. Dili ko makatugot Jumbo nga may mahitabo ni John Melgar. Dako kayo og nahimusa si Robert niya. Unsahalan mo lang tani. Sundan ko si John Melgar kay kung maagkaapik siya, na ako magkatabang niya. Kuri ka dyan. Pero kadit. Unsay kong, ha? Nganong ikaw raman taon, ingon mo ka ko. Ako di ay, ha? Pauban na taon ko? Jumbo din hikalan. Uy, di na mahiboy. Basta din hikalan. Hakbi ani. Uy, gihimom lang kong tig-tahon ani. Tigbantay sa kyanan. May mag-ila kong suluhan. Bahala mo duha, sundan ta mo. Gusto sa ko makabawas ang salbahis ka, Robert. Bahalag mamatay itong duha na. Di lang ko maunsa. Uy, nabali man to. Pero correct na ito, eh. Ang mapagbusugot kung mamatay ko. Ito. Layo na sprop nga nagsunod og hilom ni John Milgar. Husto, musunod sa kong hilom nila. Kini, gustong napitang ani na ko ihunong iskinan. Kaya makahimo ni kasaba kung mulahos ko doon na gid sa sekretong exit gikan sa underground sa akong rest house.
Mas may managana kitingalig. May mga pulis nga nagpantay diha. Madawag na ko. Pero ang ako armas. Ikako nindaan. Manawag na ko na yung sakinan. Matali ko. Pero kailangan mag-amping ko sa mga lakang. Huwag ko masayo pa. Naagi mo nagpapa sa tanil. Muy nahinay ko pa doon rin eh. Pinapag-ampin ko. Oh, yun na. Naagi-agi sa ligid sa kanan. Huwag duda. Dinhi siya mo agi. Mapadoon ako. Oh. Murag niya obda sa sud. Tol kay sa utod ng debita. Ug daghang mga sagbot nga nakaali. Doon ako. Pupahipi ko sa bapastanin. Ug magadinaw sa palibot. Oh, diyan ko. Mingaw. Nga sa ato pa. Huwag tao. Hinahinay kong sun sa tanil. Pero mag-amping ako. Kaya tigalig may bitin dyan sa suda. Di na ako sumay. Uy, sirado na kini. Ano mo? Kung mao, natultulan gidi ay sa mga pulis o NPI nga mired din nining maong exit. Upadol ko. O ihinay ko kiniktod. Pasin pagwatran ka Oh, nin ako. Suwayan ko pagtuot kinay. Niya. Oh, ano mo? Sirado kita. Kitang kasuda. Pero, kay utukan ko, may sikreto sab kining switch sa trangka diha sa sud aron mo able bisan wayawi. Ni asa may sawak nga kilid nga bahin. Pero andamon ko akong armas. Kitingaling may tao sa soda. Muyo ko. Niya, ako na naikapan. Iuna ko ang automatic switch. Ano mo aplik ni sama sa putahan sa elevator. Naapli na. Ngit og mingaw. Dalimot ko tas flashlight nito as drawer sa kinanda. Pero na ako'y pinlight. Yes, kung busa. Ako ning iiwag sa akong pagsud. Mingaw cute. Musod na ko. Ni anak ko sa may elevated nga agyanan. Usa ka ko i-switch ang laing sekretong switch aron maapli ang butahan. Nirang switch. Naabli na. Musa ka na ko. Aron ko ang chip nga ako nabutangan ini. Pero mag-amping ko kay tingaling may pulis nga nagpantay dito sa kawas ug ipapaw nini. Dili ko mahimong masayop. Mao ni si kanana mo gisundan. May ilang away tao. Ngit-ngit yun sa unahan. Basig doon ako'y magamit nga flashlight ni sa kapagsuda. Ako ablihan si kanana. Oh, may drawer. Niyagot. Niyagi flashlight. Salamat. Ingon sa biduyog na kong higayon. Ako rin datun. Mingaw. O madungog ang hinagkanas sa mga pawod sa kawas ni ning rest house. Murag way tao si babaw. Aninahon ko anak. Huwag yun. Kung doon naman, dakong posibilidad nga naara sa kawas nagpantay sa palibot.
usod ko. Ug mo dito sa... Oh, sa to? Murag may nuhog na bugat ka butang dito sa... Dito gikan sa may underground. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!